Balyulit nga badsa ay patay na magbahalin ako ano eh. Tag 3,000 ba daw buo kaning sa dahon? Sa dahon 3,000 na. Subuon ko tong anak na bigay. Pabutang agdagami diri ah. Richard! Oh! Nakunsa man ka diha? Kana kay nagbugwan nagtanom gyud ah. Sabi mong gitanong diha? May pag imo kung kuha agdagami ka to ibutan diri makahalin pa tanig 3,000 ning dahon. Maghilom dia boy. Magdam ko rin kag buntag. Usay tag 3,000 ang dahon. Unsa man mo dahon bulawan kay tag 3,000. Abot na kag bulawan. Kurang siya. Abi na ko sa kabulawan aban usa day ka bildong buak nga nakasama sa kundughan. Dati madalas mo akong tawagan, madalas mo akong i-text kahit saan. Bungot wagnet. Mautag na ang humugot ka pa oy. Sos, nakapanghinaway rin ng anak ng gwapo. Nagaba. Sabi na nang gitanong nimo diha? Tanom ko diri kalabasa pa. Kalabasa niya din magagliso. Liso ray problema nimo pa na ko itagahan dira. Tagaan pati ka. Bigay ko na dubi. Bigay ko na dubi kay magtanong ko ng kalabasa nimo. Dara pa. Lami kay ni siya pa kay dragon yung tubo apa. Bungot squawk net. Mano imong kalabasa nga dragon seed man na. Ay ligaw-gaw ka pa ha kay na. Labian may ibutan na ni templado na daan pa. Sa nakatimplado ba ni dragon seed man na kaon man na. Pagkaon nga kalabasa man gud. Lami ano? Kayo ka na ba kay lusok na? Ako sa rin nga na mo manigi kaon nga. Ako man tani tanom. Biday tanom. May pag imo na itanom sa kubaba mo, tubo pa na. Kaya sabi ha, sas di gyud tubo. Bata bay, ulit ra ka pa bantay bitag mutan kag tubo ni ha. Bantay lagi. Bantay lagi ka pa. Bantay lagi ka pag mangayo kag motorok ni. A few moments later. Asa man sa ako pa? Laka paghang ato sud. Asa sod? Oh, laka. Kaya ayaw nagbubangan ko na Di kay. lagi ako bahala ni. Bantay lagi pa. Usa ko pa ha kay para mahalin na ba. Sige, bantay mo na lang pa. Ikaw di akong itanong pa. Bisan pagpulihan ko nagkuan. Asal giutang sako eh. May sako ani? Pupunta mo sa papa be. May sako di rin na pupunta. Tao to balik. Sayang mo yung dragon sa yung kitan nga di man ni matubo gid. Pagkatunan ning kautot. Ilan din bata ay. Ah! No. Bungot squawk net na nami. Gawan na eh. Wow! Asan sa? Hoy! Ang naginuog ko! Ano yung mga nagitaan? Hoy! Ako! Ano ko? Ayaw! Sayang kayo! Ano ba? Ay, ano magawi? Ano magawi? Di na lagi. Na! Ta, wait ta magkuhan tagdagami para wala mo kup na yung kuhan. Dali. Ilagtan niyo mo tubo. Dali ba kuban lang kita kuhan. Asa na na tanaw ba? Ngano bitaw imong gikakhan? Hangol jud ka oy. May kani mo tubo. Ani labta bantay labta na nimo. Di lagi. Sumilabotan nang wa man lame. Lame nga mo magikaw. Okay man. One eternity later. Ay, maita yung naong ngay alanganan na makain na ito ngay dawatong may prinda. Gugasa ay kuno sa mga biyaan na ne. Takmag manggoro pa na sila. Daghan magmayo. Usang na tong mga kuning dagami asa na ka pa doon. Richard! Oh! Sabi sing-sing mo panganara mo ko dire. Ako sa mga diya panguha ka tagdagami. Manguha magatag di kami ya. Sige kag panamin dira mong nanguha na lang po ko. Kuandre ka payas. Susig pa namin ay di na lagi na mausar yung mga nana ra gid. Tuwatan na lang. Ilan ginang bata ay. Muna ka di. Dugito di karon. Tagay ka diha. Liso na ba yung matagag ta nyaway mo sa. Muna na lagi ko pa. Tana pa. Katulay. Ay di ako gusto magsaka-saka na ka matagag ka. Laka pa nga nang tagdagami. Unsay manguha ba? Ang kaubanan ko nimo. Kay ko dong, godong dong rabitan na kayo. Tilan, kuyugan bijutan nimong hangat kayo. Mauna, palabi pagkatambog pa. Sige kingong dayag niya kung lamig sudan. Sige kingon nga, ugma na lang.
Susay, wala na tayo mahimuan na dong. Ikaw na lang god. Suntay. Kalayo po dato pa mahadlo ko napalay tinggaw sa unahan. Uy, sa may kahadlokan mo, kaya garad. Sige na, duha, bitaw mo. Siya, kisa may kaduha. Sa imong anghel ko dong. Kahadlok lang tanaw, bitaw ginuunin mo. Angel, nung sa siya nalusugua po ay ako pa di chikito ni mga daghan pa kog module ato ipas na to na ugma. Nabangi ko module pa ba? Paita pa ni module nyo dong. Kaya pa rin makamuha na kung may maestra magtudlo. Kung may makita ang answer sa Google eh, kapag gabi mag-answer na. Oh, saan pa lang kung pa kay pandemic man? Ay labis ang eskwela ko niya. Makubit ta. Wala kay anak na masugod. Pabre ko bahi mo eh. Sabangan din kag-answer. Bantay, magsalagrap ka na ako ha. Puri ka. Wow, man. Okay. Be, ano itong module na be? Ano may iwaan ang sira naman ha? Kanila kayong taong mat. Ha? Mat? Tapos matawa ka na liwat daw. Bright tarog mat niya. Ito ba ka na? Mapaksa ko na liwat. Patabang lagi yung tako ni mo ani pa. Kay bright man kakagmat. Bungot squat net. Wala ka na liwat sa nagligwat. Still na rin na be? Udra po. Ang magpalisod kayo po. Sir, naman naman yung mumhot. Hikog kag manok na. Kag manok na. Pahirin na. Sayang nga. Pura ni pa yung pahiran mo nga. Sayang tayos. Iyo si Patagi. Guwa na. Antay. Sang mati mo ba? Terus mati mo? Sa'yo nanay? Saan na yung usa? Bidag agi bata padung saka na padung ubos. Asa na yung paingon? Padung man sa lagre niya paingon sa tubigon. Mas pilang bata ha? Sumpang mati mo dong eh. Bugo pag agmadong eh. Mas bugo ang mat. Iya ang problema ako'y pasulbarot. Bida mo na lang hikugan. Nga pwede mong tani ugdangan. Palito po na na idong eh. Sao na ang gipangita. Sa rin niya karon. Nanay, you, be. Saan tani undan ang dong eh. Labab ang bugog mat bitaw dong. Dito ka answer na dong. Bahala na dong. ขอโทษที่เขาไปเป็นมะเร็งกินของฉันนั่งก่อน Patay. Gusto mo kat-kat. Hinay mo tuloy. Ay, lapigan wala ka na ho. Ikay sakam. Abe, digay ka ba? Ay! Ginoo ko! Ay, kadakong ko! Ang ko! Suga sa kakano ha? Balik na sa agiran. Parihara ito mong naustin. Saan? Tanaw kong hinog na ba? Oh! Hinog na! Pislit, asa akong hinog na ba? Daon sa siya? Ina ko ginog na? Babalik ko ulit. Saan? Hinog na? Nakagaton na giton! Yo! What's up? So, shout out na ito mga barangay. So, nami dire sa signala na mo. Ang among gamit na lang ka ng kawayan kay kusog ni siya muda ka pag signal mga barangay ang kawayan. Karon, aylan ni panpansin akong bugas kay still ang bugas di ko biyaan. Sinsa na barangay na dugay mig upload kay kanang na busy miss module ni Richard. Scott ni module ay nya way makatuna ng bata. Di pa man din naman bata tigo na man ni. Ang unang shoutout na mga barangay, shoutout ni Ate Glyna Loriho. Yung siya nga mahatag daw siya. Basta, yun lang kumusulta niya pero nanay ni sa Adam. Ay, may lagwa tinood. Shoutout ni Ito Robert Solomon nga na diha sa Patnunon Tigay og sa akong misis diha nga si Jenny Domingo, Princess Mia og si Ida Jodeline. Pag nila mama magpapa so og shoutout sa mama nga nasa Butuan og sa among kaigsunan nga sa Nika Engelbert Sinisero. Og shoutout ni Kikit Yosuya sa Light Fury 5. Shoutout po ni Raven Dis nga sige og pamasol diri sa Light Fury tuara. Inabuhi daw para ni Marian. Sana all. Kon punta sa group page. Join mo per para ma-shoutout mo. Join na mo dito. Mabilis ang shoutout lang niya kay daghan kay mo. Shoutout ni Regiline Elrim, first name lang kay daghan kay mo. Mivrins, Ronald Castillo, Win James, Eric Bacalso, Rizan, Benji Kit de la Cruz, Darren Lostica. O shoutout sa iyo bay. Subscribe mo kay Blazcard. Amigo na mga barkay pala ko subscribe. Og ni Modix Manapos, ni Mercy, Rimar, ni Chris Bergabira. Di man iya na pa ko. Ni Janine sa kata sa lang kay napaka na siya. Ikaw sa Arya, marunong ka namang magbalik, nanghiram ka lang. Still pa ita ning basin din na mo sponsor na mo dag kon Stanbic ko na sa cellphone ba para. So, shout out din ni Marion Kim Jamaila Duab,
ni Sir Rex King Buliser ug sa iyang mga kauban nga mga teacher. Shoutout ni Jana Libor, Ann Muray Ortiga, Isay Labor, Marvin Lucero, Tuntong Labor, Rocky Buliser, Manning Buliser, Chris Makinano, and si Baby Princess Riab. Marta, abanog napakay timane banta napakay napakadagan. Kadagan ba ni saan man ni? Napa mo kinig si episode ay ka malaka oy. Ni saan ba ko to nila sang Yo pagsad ko hindi mo matumat. ni Ate MMG stream mo, shoutout Glinda Atina. Ito pa ni pangalan sa pag-shoutout ani nga yung pangalan kinorian man. Johnny Hangad patay. Aldrin Save, Winston Ralph, Paulo Gabriel, Armando Apiag, Jillian, Ryan Chua, shoutout ni Jansel, taga Zamboanga City. Ay si Konday, si Florence Casaberde, shoutout ni John Clyde, og ni Gary Spinalday katong sa group sa Bohol Vloggers, shoutout sa iyo pare koy. Og ni Elizabeth Yu Archaga. So kato sa mga pare koy, pasensya na kayo kay daghan na jud kayo. Sinsa naman pare, taas na kayo, abot na ko na 5 minutes, 5 minutes na unsa naman ay shoutout ra. So maburay niya mo ba? Plano na masunod mga pare kay tag 5 na jud sunod shoutout kay. Kung taason magyug maayo kay maburing man gud ang video. So pasensya naman pare kay, sinaptan na ilang tani kay daghan kay mo. Sa palagog like, comment and subscribe mga pare kay. And palagog subscribe kay Richard Dalag TV. Say mga pare kay, palagog share ang video kung nalingaw mo. Palagog subscribe. Bye mga pare kay.